dako kayo. Tudlo-tudlo biya murag iyang tinanom. So karon guys, atong tirada no kay Madang Adventure atong tirada karon. Lingaw kini kay suroy-suroy sa kamadangan ba. Aw sayang kayo na ilang pinig sa punuan ba daghan unta kay hinog oh. Saon lang nato ani karon. Mailag na si Dora the Explorer ani. Para mahibaw-an sa mapa nga asa kadapit niya gihigugma. Sure, stalker na pon kayo na imong hugot-hugot ba. Sige guys, amo na ning dauban among sulo. Sulo guys. Ay kuan yun, daghan guys, sayang pud ba nga malata bitaw ang bunga bitaw. Sige guys. Taraw nga ba kayo nagdaob na murag inyo man ang gidaoban na punuan mamatay na murag ba inyo hada. Muhirit pagigada sa baan na pud kay nimo oy. Surot na ba? Wala na. Nahuman na din na mo og daob guys no. Naami diri sa laing punuan no kay balikan ra namo unya kay para mawala na gyud tong mga lampinig. Manguha sta diri be. Nakakuha tag isa ka buok guys no. Gamay gani pero dagko kay suoy. Sulit gyapon kaayo atong pagkuha no saka-saka ba. Lami kayo. Murag tamis kaayo. Di ta manghatag sa kuan ani sa tig video ani. Lauga po nimo ay pamilin pud taon ay. Wow. Di na gud siya motingog oh. Puno mo kay bago di na motingog tawhana ba. So pagkahuman guys, dinhi na pud ta sa unahan no. Nakakita na pud tag kuan diri. Punuan no. Dire ta agis lubi para kuan ba, upside pag saka na to kay na may hakhak. Nay isa ka kuan diri hinog diri dapita atong kwaon ni siya. Dali ra siya nakakuha guys no. Murag member man siguro ni siya sa Akyat Madang Gang sa una. Naghulat pa siya guys no kung kinsay mo salo sa iyang kuan sa iyang gugma. Nakuha na nato guys no. Ato ning ipasalo para dili makuan siya, di mabuak. Nag-hire pud tag tig salo diya. Mao ni akong papa diya guys no. Akong gi-hire siya tig salo. Maayo po ni siya masalo kay apil ni kuan siya sa una, athletic ni sa una, tigsalo ba, catcher ba. Tora guys, among kuha madang guys, murag kuan ni siya, sakto kay pagkahinog bitaw. Sinaw kayo kuan ba, tunok bitaw, murag dili gyud siya over no. Hi guys, manguan day mi mag mukbang mig madang no. Tara si ambulance. Tara among kuha oh. Dako kayo mong kuha. Oo, napagid napay reserba kang kabuk. Duha. Napagid oh. Oh my god. Wow. So karon guys, sugda na nato nighab-hab guys no. Murag lami nag-ikao no. Tirada ta diri dapita be.
Rabi pata na. Yun siya man na. Mura man nag-gihab-hab di mo. Mura man di mamilin. Si Idolan sa po yung tirada day guys no. Kulba ni tirada siya. Baba ra ipanit. Dire ko believe ni Idolans ba. Kulbahinam ganyan tawhana. Kulbahinam. Salamat siya guys no kay kuan nabinlan pigid siya sa kabog. Sige guys, maora ni atong video karon no. Salamat kay sa pag-view ninyo. Og salamat kay sa atong labong makagagahom nga gitagaan tag presko nga prutas nga atong makaon. Salamat kay Lord.